Mare, apa sino di nagpaputok di nabi? Kap may kan. Ay, bawal ata aramidin nyo Nga, Sino di nagpaputok di nabi? Ito nga, nagpaputok. mamindwa mare nang ko. Napay Ay. kasama ka, ungit kami tin ka. Madyatang obra nyo, makaswang kita. Kayo tayo report ka? Hindi ito nga, Ayun kap, nagpaputok ayan ka kami. nga, amo nga ikuatan ta kamali kayo ta. Ayun nga, kap, nagpaputok kami Tagali. dira. Hmm. Nagpaputok kami nga. Hanggang sa unta, uri niya, Ibrahim, mali deta nga naramid yung apek, salba-salba ko di rabi. Nagpipigsa, dumamindwa pa Sungar ka. Istorbo kayo di karoba no kastang, saka madideta nga naramid nyo, makaswang kayo. Pag sa inakbit kami kap, Kayo tayo, i-report ka di pulis. Nangig ko pa mismo, multa ka, Win kilata. kap, win. Pagkilti multa na ata nung matilo kami, balod ka pa Apa niya, gagapo na nga, ang papaputok kayo. Ang paltog nyo. Wagar kap na gimatang nila kay kuti paltog. Apa niya, tigagapo na nga, kanila kay mo. Impadas na laing dirabi Apa niya, gapo na, karoon di kas jay. Ki, pinadas na lang ata barbarong garod di jay paltog. Iso Apay, nga. apay kami nila kay mo, apay, gagawatan galan di kas jay. Kailangan na nga rod kap. Apay nga, gagapo. Naidistino so na nga rod jay Manila kap. Kasamsampit na dirabi So impadas na yung paltog ng ginatang na nga barbaro. Apay niya nila kay mo. Sa to kano jay. Apay niya, ti, kung nila kay mo ngamin. Pulis nga min nila kay ko kap. Pulis nila kay mo. Iwin kap, pulis. Nagpigsaman, di ko na, dirabi Nakalimlimbong mare. Napay, bigbigla nga si Mimpit ka kap. Naplingnat pa mare, pero okay lang kanya. Jay, nagmet, gamuwi na. Naa. Tatay lang, makaungit ka tapos imba lang ang pulis nila kay ko. Nagmet, naglimbong mare. Sobra kang tiningkap na. Wa. Ay, tulungan minsan man mare nga, okay kwa. Nag-testing ipayaban na mano nga martakitak mo may. Kiwin akap. Nagmet, nakakukadyuni na. Nga model, dyan nga tamare. Nga hamog takap Basta nagpaputok lang ni Rabi, namin duwa lang min ajay kap Naglimbong mare, promise. Tatay lang, makaungit ka kap. Magampay nga pa pulis na kami. An mare? Sila ko ala aja, siyempre mumiti kwan. Medyo basi pagdingdingig ko kami no duma pero di ko dirabi medyo nalimbong mare nagmed duni na. Natitiling ka kap. Pero mi amare pero okay lang mare ori natitilig na. Ay, kas jay. Madlaw mi nga pindas duni na. Nakar makaungitin kap. Han mare tako. Sige mare Pero minsan ay payaban na man no kat no testing ulit. Kiwin akap, no pa. Kano bangag testing ulit. Kamu lang ano pa. Di mare da kwa ipayaban na no ka mare. Kakitak mamay di ko ana. Win kap. Sige mare. Naa. Bigla si Mimpit-pit ating nga kapitan. Tanangig na nga pulis nila kay ko. Ada samit ko akwasit na ating nga kapitan Naa.